Sa natabong pag-ambos sa mga opisyal sa barangay Cugbacob, Mandaue City, din patay gyud ang usa ka konsyal. Atong sayran ang pinakawing kalambuan sa investigasyon sa kapulisan. Pinagi sa live update ni Nico Sirino. Nico? Yes, Baba, nagpadayon karon ang investigasyon sa Mandaue City Police Office ninidugong hitabo pasado alas 12 kaganihang udto sa may P. Burgos Street, Barangay Alang-Alang. Sa maong insidente namatay kining kasamtangan nga barangay councilor sa Barangay Cugbacob nga si Edgar Bihag. Kining maong biktima, Bob, kanihini siya barangay kapitan, 3 terms pud siya nga misilbi isip barangay kapitan sa Barangay Cugbacob. Sa wa pasab ni siya midagan niadto miaging piniliay isip barangay councilor ug ang mihulip sa imposisyon kini kasamtangang kapitan karon yang igagaw nga si Kapitan Almario Bihag. Subay nining maong investigasyon atong mahinabi karon ang City Director sa Mandaue City Police Office, si Senior Superintendent Julian Entoma, sa labing uwahing kalambuan nilang gihimo karon nga pakisusi. Sir, sa atong investigation unsa may atong gitan-aw karon nga mga posibleng anggulo ning nahitabo kaganiha? Wa may lain na nakitang anggulo aning mga krimen. Ang ato aran ning risbak ni siya sa grupo sa Paruhinog na disgrasya diha or gipusil sa datong September 16 diha sa barangay sa Cugbacob. Mao ra ni ato nakita nga anggulo tungod kay walay lain nga kontra ang atong kapitan din na so far sila man diyan mo ikuan sa Barangay Cugbacob. May nagdala din wa man sila kontra diyang lain. Kaganiha, sir, ang ilang tuyo unta ni kapitan ug ni konsihal ug kuyog nila si Rolando Vega mupaingon sila sa imong opisina. Yes, ang nanawag na ko ani si Kapitan Almario Bihag na iyang iuban daw ang ubang mga kaubanan niya diya sa Barangay Cugbacob nga di na kining mga tawhana mo ni daw ang pirming kaistorya o kainom usahay ni ato ni Mark Lister Castillo nga Chief Secretary Nuba Paruhinog. Then nanawag siya na ako mga 10:45 na iyang dalhon. Iwa ko mag-expect na at that kuan gibali mo travel din sila papunta dire sa headquarters kay ang kuan niya nga anytime dalhon niya dahil nangutan na lang siya kung di abako sa akong office. Base sila pamahayag, sir, mga posibleng responsable nagmotor unsa may description sa ilaha? Ang responsable sa maong matawag na to kanina og asilan gyud sa kuan nakita nilang mga motor nag-withdraw na pero sa pag-assault sa maong kriminal sa ilaha nagbarog ra ni siya daplin sa karsada din ang una gyud nga naigo ang sulti ni Kapitan Almario kinig yung si Konsehal Edgar Bihag may unang nakuan din na ning diretso kuno gidayon og loro sa iya igorang nakatag-ak then kini nga sunod nga naigo nakasulti kini si Lando Viga niya kunong gitamaan siya ang kuan ni kapitan narisyon sa niya sa ko na mga tulo o 4 ka buto mo yang nadunggan kay padayon gid siyang nagmaneho sa garbage truck na iyang gi-drivean siya mismo mo nag-drive. So ang unang gitirahan, sir, si konsehal? Yes, ang magi ang unang nakuan unang buto iya pang napansin nga si Konsehal Edgar Bihag mo na tamaan. Diretso ni siya nga other nga mga buto wala siya makamatikod og ginsa basta kay ang una ra gyud buto mo iyang nakita nga ning diretso og pahigda si Loro si kini si Edgar Bihag. Asa naigo ni si Konsehal, sir? Fatal? Ang iyang nakita dughan gyud daw din murag ning traverse nga ri papunta sa left niyang ilok then para mo na tamaan ang iyang heart siguro kay mga at 1:35 PM ning expire ni siya sa atong City Hospital sa Mandaue City. Si Rolando, sir, asa man na? Rolando Viga may tama ni siya sa right portion sa iyang iyang kilid din so para pagbalhin siya sa other hospital makasulti naman siya, stable lang yung kondisyon may kuan sa doktor. Si Kapitan Almario, sir, wala ra maunsa? Walay tama si Kapitan Almario. The rest sa mga kauban niya sa garbage sa truck, walay tama ang lain mga tao nga sakay nga to. Si Rolando, sir, nasay nato pag umangko ni siya atong tanod, sir, sa miaging adlaw nga kipusil po. Pag umangkon daw sa pagagawa ni si Rolando Viga ni atong tanod sa nga gipusil diya sa Barangay Cugbacob. So may kalambigitan baka po ni sir, posible ang nahitabo karon sa miaging adlaw, sir? Ang kuan to ani nga mura og kung kadto man ganilang kuan wristback, murag tuloy-tuloy ni siyang ikuan kay murag naglisod naman sila og penetrate ngadto sa sentro sa Cugbacob. Ato maning butangan na ngadtong pulis magrubing at saka magkuan din
naglisod sila kuan gimanmanan nila sila kung mugawas sa mao na nga ang narration gani kapitan na posible nagsunod ra nilang motor then na traffic dapat area sa Pacific Mall ang overtake din ang hunong ni siya nga kuan din kanaog ni nga silan. Doon na secure sir nga mga CCTV baka makatabang sa itong investigasyon? Nga mo dahil nakita ganina sa pag-monitor na mo sa mga CCTV, nakita na mo nga ang assailant, may sakay ni siya sa motor, XRM blue, ang color din na pero pareha ni sila, ang driver nga gisakyan niya, pareha nagbangot gyapon og black nga cloth sa baba, din naka full face helmet mo nang blurred gyud siya plus likod lang nila mo makita og ang kilid nga side. About mga witnesses sir? Witnesses so far kung nato siguro makita posible mga driver amoy nga ang driver ato man ang kuan gibali we encourage kung doon na nakita to kay doon naman tay gipabol nga cartographic sketcher sa crime lab kung kuan mo gipag kuan sa mo mo contact sa mo kung doon ay maka-describe sa naong or sa yung figura gyud sa asilan. Human sa hitabo sir, murag diri man to si kapitan pod sa imong opisina, nangayo ba siya security sir o sa mga plano ninyo? Ang ato karon nga gibuhat immediate nato nga response sa mga panghitabo na sa barangay Kubakob. Doon na nakoy upat ka pulis ngadto nga gi-assign ang ato motorcycle riding unit, exclusive na sila ngadto sa barangay Kubakob. Until such time isang tension nato diha. Then 24 hours na ni siya. Then until such time na kung doon na tayo makuha nga asilan sa ilahan sa nga panghitaboan nirong hapuna. Panghinaot lang nila sir labi na sa pamilya bihag nga matagan og hustisya sir. Yes, ato ning paningkamutan labi na kay kuan ni siya din ang ato nga makita ni kung kursunada gid ang asilan din kung mo ning grupuha ang nagkuan do na man ganito mga warrant abares na daning grupuha at present amo nang gi pakuanan ang tanan nga grupo sa kapulisan dinhi sa Metro Cebu na kung doon na pa sila matikdan na remnants sa ning mga grupo we will have to starting na ta karon sa atong hot pursuit din na naglihok ta karon ang atong mga operative nato kung atong mapangita kung asa pa ni sila nagtago. Daghan kayong salamat sa imong panahon, Senior Superintendent Julian Entoma, ang City Director sa Dakbayan sa Mandaue. Nasayra nato bab nga ang usa sa mga biktima si Rolando Vega gibalhin na sa usa ka pribado nga tambalanan sa Dakbayan sa Subo alang sa further medical treatment sa iyang nahiaguman sab human siya maigo sa iyang kilid nga bahin sa lawas. Mao kana ang latest gikan dinhi sa MCPO bab. Thank you so much Nico Serino sa imong live report.